Tulong man ni nga baso na sila ako nga pagsunod matulog ka baso nga bugas. Dili kay tulong nga baso ni mo susunod. Nasiling ka pa rin pag sunod matulog ka baso. Ambot yun andam na diyan ay pare. Makatulong kami pagharas. Upaya ng pagtrabaho kay para tagang kami tamagaronin pinaskuhan. Ambot yun nakaandam nakakatuon ko. Matikan kami aga pa. Upay pare. Oy! Oy! Kan pa rin nga yan nakapamala kanina pang kadlaw naginulat tayo mo. Nag-ariglan pa ako dito, balay. Tara kay papaspasan ta kay. Itimahon ta to yan ang aton haladson. Para tayo kita pinaskuhan agaron. Oo, andwa ka bukid. O ano ni pare sura? Oh, sorry ni. Tara. Tara. Nagtulong kita. Pare, ani ko nagsiring hey agaron. Ani ko kita yan naging higit pa pagtikang ini nga to kinanglan. Mati mata ko niya nang adto. Oo, ano ya? Oo. Kada natin balon ni kada dito ngayon mo sura. Pare, dili kaya na magtitig-tigad. Tuado ako dito unhan. Oh, sige. Kay para papabili mo tatat agaron O ha. para may makon kita, may pamuskon hayang adako. Baka di ako pare, pakalilala ako kung may tuyo ka ha. Oh, sige. Papabili bong ko gusto na amon agaron ni Michael kay para atagang kaming bunot siya na. Ani ako din he. Papaspasan ko ini. Mapabili mo yan ng tagagaron. Sisip-sipan ko tak pare. Natimahan ko niya na akong treya. O paano ito pag-aras? Aluwag na takagi. Unahon ko ni debut nga. Yanit din ang mga ligid. Taram-taram takkuan. Pankuan haras. Katarum-tarum ito na ako ni panaharas na lang. Dahil ako natakagi. Kagutom man. Adi pa. Mutahan na pari pa pagsunarong ko. Kaya adi magutom na. Yan ang kakadiyong ko daw. Aluwag na takagi. Pari pa magngangaron takkuan. Oy! Ano pare? Oy pare! Pagsunod daw dito yun. Kwan, matulog ka baso kay adi magutom na para kita mag... Ato oras na ni magalas 12 na di. Oo! Ito na! Matulog ka ba so magsusunod? Oo! O sige. Pagharas lanay. Mintas nagsusunod pa kung tulog ka baso. Oo, sige. Para tapuson tayo ni nga. Doon ka Oh, bukid din makadi niya. ako pare, makadi. O, sige. Mupay kung pandayon ni pare, maluto dayo kay para kami magpakakaon dito. Ako natanay. Makadik-adik kay magsusunod akma. Matulong man nakabason sa ring ni pare. Log-logan na tak-agi. Adi magutom na, tipagurutom. Kaya na para Michael. Pare! Oy! Ito! Ginpapakuan ko pa kayo ito. Nagsunod ako tulog ka baso man nada. Oo! Ano magpapakakaon na kita? Pahuwayan na kita dito pare, pahuway. Tara, nato kita. Okay, bisita man mahuwayan na kita, maras doon sila. Bago ka lang tako mag-half-day kayo, may lakad ko, pero kanugon kay bangin kita nila mataganin. Pinaskuhan ni, ato nagaron. Oh, pagulog di kita. Tara manali mo. Ano dito? Kukuhaan ko na. O, kuha na eh. Yakadi ko na di pare dili. Oh, magulat lang ka na eh. O, dili. O, ano ito? Sura, atom kanina. Oh, Dara mo sura. alay pare ha. Oh, sige. Pagdali na pare ha. Kukuha ko na daanin niya akong sura. Daong pagtuna akong tambukan ni Kuan. Para mo pakakaw na kami kaya di ito na. O, pare. Ano na? Oh. Tara. Kuha nga na, butang. Mga unang kita para kita magpaka... Kuan, relax. Pare. Oy. Ano ba ini pare? Oh, nagsunod. Tulong man ni nga baso na sila ako nga pagsunod matulog ka baso nga bugas. Dili kay tulong nga baso ni mo susunod. Nasiling ka pare, pag sunod matulog ka baso. Badaw nga pistik ka kaya na natin pagpakakaw dito. Tulong na baso. Kaya ano nang kariksit yun? Tayo tulong ka baso naging sunod. Kanina pa nga ini. Oo. Paso-paso. Anak akong karyok yun. Pag sunod, matulog ka baso nga bugas, dili kay tulong nga baso ni sunod. Pinistik ka. Bada pa pistik ka. Nay, balik na to. Ano nanay? Hulot nanay pare. Bugas ngayon, hindi na ngayon baso. Dili. Nasiling ka nga. Pag sunod matulog ka baso. Tulog ka baso nga bugas, dili kay tulong nga baso. Tara, magkapli na lang kita. Kaya wari ka maklaro niya nang ka. Tara, magkapli ka. Tara, man na. Beste.